Maayong adlaw mga higala o salamat sa lain na usab nga adlaw nga isgot na usab kita sa pagpadayon sa episode niya atong gatunan. O diya kita karon sa episode 27. Atong isgutan karon may tungod sa ang gipauna. Ang gipauna sa manluluwas sa wala pa moabot diri sa kalibutan. Ug atong may isgutan karon nga mao gani kini si Juan nga Bautista. Ug daghan ang atong mahimbawan may tungod kaniya. Duha na gani ka episode ang atong pagtuon sa nangahitabo sa dihang mataon na dinhi sa kalibutan ang dugay nang gipaabot nga gisaad nga manluluwas. Ug ang atong nahimbawan ang manluluwas nga mao si Hesus. Mao ang Dios nga tawo kay siya nagpakatawo agi sa virgin pa nga dalaga nga mao si Maria. Panatong nasayran nga 100% Dios si Hesus ug 100% usab tawo kay miangkon labi ug tawo nga lawas siya mao ang Dios nga tawo nga nagpakatawo dinhi sa kalibutan. Nahimbawan usab nato nga natawo si Hesus didto sa lungsod sa Bethlehem pinaagi sa virgin nga sama sa gipropesiya ng daan. Ug dayon gibisitahan adtong gabi una sa mga magbalantay sa mga karniro bisan pa kung sila mao'y pinakaubos nga tawo nga atong ibase dinhi sa kalibutan, pero sila mao'y una gipabisita sa manluluwas sa pagkatawo na niya dinhi sa kalibutan. Ug sa paglabay usab sa pila ka panahon gibisitahan usab sa mga mago ang mga maalamong tao ug gani dili sila mga Hudiyo, gikan sila sa laing mga nasod, apan excited sila ug nagdahom ug gusto sila makakita aktual kung asa gid na tawo ang manluluwas. Ug nahitabo lagi, nagbisita gani sila. Dayon sa pagbiya na sa mga mago, nakabakwit ang pamilya ni Hesus didto sa Ehipto, nga gabi pa kay patio ni Hari Herodes. Ug paglabay sa pila ka panahon, sa patay na si Hari Herodes, mipauli silang husi sa Israel ug didto nagdako si Hesus sa Nazaret nga sakop sa Galilea. Sa mga 30 na katuig ang edad ni Hesus, nagsugod ang iyang trabaho dinhi sa kalibutan. O gipropesiya sa Dios nga naay usa ka lalaki nga ipauna kang Hesus ug maoy muandam sa mga tawo alang sa iyang pag-abot. Sa ato pa, kini ang ipauna, siya ang mupaila mahitungod ni ining manluluwas nga nakaabot diri sa kalibutan, mupaandam sa mga tawo. Ug ang ngalan ni ini nga gipauna mao si Juan nga Bautista. Adtong panahona, kung naay mga hari o ubang mga importanteng tawo nga mulakaw, naa sila ipauna nga tigpasabot aron makaandam ang mga tawo aron pagdawat kanila. Mao lugar kahimtang sa una nga panahon, pananglita naay espesyal nga tawo, naagid sila tigpauna para pagpasabot sa daghang mga tawo nga naay umabutay ug makaandam ang mga tawo ug makagtapok ba siguro ug ilang dahumon ang pag-abot niini nga umabutay. Ug mo'y kahimtang aning gipauna dinhi sa kalibutan. Si Juan nga Bautista maoy gipauna kang Hesus. Ug gisulti ni Hesus nga si Juan maoy labaw gikan sa tanang gianak sa mga babae, sukad-sukad. Sa ato pa, labaw si Juan sa tanang mga propeta nga nauna kaniya. Labaw kay kang Abel, labaw kang Abraham, kang Jacob, ug daghan pa nga mga propeta nga nauna kaniya. Labaw man si Juan. Ngano kahang labaw si Juan kaysa ubang mga propeta? Mo'y pangutana. Basin, labaw si Juan tungod kay igo ra galantawon sa ubang mga propeta si Hesus. Apan wala nila mismo makita. Apan si Juan hinuon og iya nagpropesiya man diha gayud sa aktual nga panahon ni Hesus. Ug maoy gihatagan sa dakong katungod sa pagpaila kang Hesus ngadto sa mga katawhan.
Basahon sa nato ang may tungod ni ining bantugan nga propeta ug sulugoon sa Dios. Mubasa kita diya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod 25. Sa panahon ni Herodes nga hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlan og Zacarias, sa laray ni Abias, ug ang iyang asawa kaliwat ni Aaron, ug ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Silang duha matarong at tubangan sa Dios, nagsubay sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa Ginoo. Walay ikasaway kanila, apan wala sila'y anak, kay si Elizabeth dili man makaanak, ug silang duha mga tigulang na. Samtang si Zacarias nag-alagad sa atubangan sa Dios, ingon niya pari, sa diha nga ang iyang laray maoy nangatungdanan sumala sa nabatasan sa mga pari, siya maoy natungnan sa ripa, aron mo'y musulod sa templo sa Ginoo, aron magsunog sa insinso. Unya sa gawas, ang tibuok panon sa katawhan nagampo sa takna sa paghalad sa insinso. Unya, may nagpakita kaniya nga usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog dapit sa tuo sa halaran sa insinso. Si Zacarias nakuyawan sa pagkakita niya sa anghel, ug giabot siya og kahadlok, apan ang anghel miingon kaniya, ayaw kahadlok Zacarias, kay ang imong mga pag-ampo gidungog ug si Elizabeth nga imong asawa manganak og usa ka batang lalaki, alang kanimo ug nganlan nimo siya ug Juan. Ug ikaw makaangkon og kalipay ug kamaya, ug daghan ang malipay sa iyang pagkatao, kay siya mahimong bantugan sa atubangan sa Ginoo. Dili siya moinom og bino o isog nga ilimnon, ug siya mapuno sa Espiritu Santo. Bisan sa diha pa sa tiyan sa iyang inahan, ug pabaliko niya ang daghan sa mga anak ni Israel ngadto sa Ginoo nga ilang Dios, ug siya mag-una kaniya diha sa Espiritu ug sa gahom ni Elias, aron sa pagliso sa mga kasing-kasing sa mga amahan, balik ngadto sa mga anak, ug sa mga masinupakon ngadto sa kaalam sa mga matarong, aron sa pagtagana alang sa Ginoo ug usa ka inandam nga katawhan. Unya si Zacarias miingon sa anghel, unsaon man ako pagkahibalo nga mahimo kini? Kay ako tigulang na ug ang akong asawa tigulang na usab. Ang anghel mitubag kaniya, ako mao si Gabriel nga nagtindog sa atubangan sa Dios, ug ako gipaanhi aron sa pagsulti kanimo ug sa pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan karon ikaw maamang ug dili makasulti hangtod sa adlaw nga mahitabo kining mga butanga. Kay wala man ikaw mutuo sa akong mga pulo nga matuman unya sa ilang panahon. Unya, ang mga tao nagpaabot kang Zacarias ug sila nahibulong sa iyang pagdugay sa sulod sa templo. Sa pagula niya, siya dili na makasulti kanila, ug ilang nasabtan nga nakakita siya og usa ka panan-awon sulod sa templo. Busa misinya siya kanila ug nagpabili niya amang. Sa pagkatapos na sa mga adlaw sa iyang pag-alagad, may pauli siya sa iyang balay, human niining mga adlawa. Si Elizabeth nga iyang asawa nagsamkon ug sulod sa 5 ka bulan siya nagtago. Siya miingon, mao kini ang gibuhat sa Ginoo kanako sa mga adlaw sa iyang pagtabang kanako aron sa pagkuha sa akong pagkatinamay taliwala sa mga tao. Mao lugar giingon ni Elizabeth. Tungod kay wala siya makaanak, dugay nga panahon, ikaulaw gani niya. Pero karon gituman ang susama sa ilang giampo nga magtiayon, nga makabaton silag anak. Sa ato pa, naay magtiayon nga mga tigulang na nga ginganlag Zacarias ug Elizabeth ang iyang asawa. Ug wala sila'y anak. Kay si Elizabeth dili man makaanak. Ug silang duha gikan sa laray sa mga pari sa templo
kay mga kaliwat sila ni Aaron, ug si Aaron kaliwat man ni Levi. Ug naay adlaw nga gisugo sa Dios ang iyang anghel nga si Gabriel didto kang Zacarias samtang gasunog og insinso sulod sa templo. Ug giingnan ni Gabriel si Zacarias nga manganak sila ni Elizabeth ug batang lalaki ug nganlan nila Juan. Ug dugang pa, giingnan pa ni Gabriel si Zacarias nga pabalikon ni Juan ang mga Israelita sa pagsunod sa Dios. Sa ato pa, iya silang andamon alang sa pag-abot sa manluluwas. Maoy trabaho ni Juan nga Bautista. Apan si Zacarias nagduha-duha, nangayo og timaan gikan sa anghel nga si Gabriel kay wala makatuo sa gipanulti ni Gabriel kaniya. Busa giingnan ni Gabriel nga maamang ka hangtod nga matuman ang iyang gipanulti. Og nahitabo lagi. Naamang lagi si Zacarias ug sa pagawas na ni Zacarias sa templo, igo lang gasinyasa sa mga tao. Kay di naman makasulti. Naglibog ang mga tao sa gawas kung unsay hinungdan, unsay nahitabo. Busa na masin ang mga tao nga didto sa gawas sa templo nga naay nakita si Zacarias nga pananahon sa sulod sa templo. Apan ang tinuod, anghel gayud ang iyang nakita didto sulod sa templo nga nakigsulti kaniya nga mao si Gabriel. Ug dayon sa pag-uli ni Zacarias wala madugay, nagsabak lagi si Elizabeth bisan kung tigulang na nga sama gayud sa giingon sa Dios kaniya pinaagi sa iyang mensahero nga si Gabriel. Paglabay na sa mga unong kabulan sa pagsabak na ni Elizabeth, ay pausab nagsabak si Maria nga inahan ni Jesus. Sa ato pa, una si Elizabeth naburos, kay maulagi ang bata nga iyang isabak mauman ang ipauna sa manluluwas. Gauna og unong kabulan ang gaisabak ni Elizabeth kay kang Maria, kay mauman lagi ang ipauna, ug si Elizabeth ug si Maria parinti sila. Busa miadto si Maria sa ilang Elizabeth didto sa Judea ug mipuyo didto kanila sulod sa 3 ka bulan. Atong basahon ang may tungod ni ining pagbisita ni Maria sa ilang Elizabeth. Diha sa Lucas kapitulo 1 versikulo 39 hangtod 49 dayon 56. Niadtong mga adlawa nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Juda ug misulod siya sa balay ni Zacarias ug nangatahuran kang Elizabeth. Sa pagkadungog ni Elizabeth sa pagpangumusta ni Maria, ang bata misikad sulod sa iyang tiyan ug si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Unya sa kusog nga tingog misinggit siya, dalaygon ikaw sa mga kababayen-an ug dalaygon ang bunga sa imong tiyan. Nganong nahitabo man kini kanako nga ako giduaw sa inahan sa akong Ginoo, kay tan-awa sa dihang miabot sa akong mga dalunggan ang imong tingog sa pangumusta, ang bata sulod sa akong tiyan misikad sa kalipay. Bulahan siya nga mituo nga aduna gay katumanan ang gisulti kaniya gikan sa Ginoo. Ug si Maria miingon, ang akong kalag nagdaig sa Ginoo ug ang akong espiritu nagkalipay diha sa Dios nga akong manluluwas, kay siya nagtagadman sa ubos nga kahimtang ni ining iyang sulugoon. Kay tan-awa sukad karon ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan, kay siya nga gamhanan nagbuhat og dakong mga butang alang kanako ug balaan ang iyang ngalan. Unya si Maria mipabilin uban kang Elizabeth sulod sa mga 3 ka bulan ug mipauli siya sa iyang balay. Sa ato pa, ini nga bersikulo nga atong giisgutan, si Maria mibisita kang Elizabeth. Pagsulod ni Maria sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Elizabeth, misikad ang bata sulod sa tiyan ni Elizabeth sa kalipay
tungod sa presensya ni Hesus diha sa sabakan ni Maria. Ug ditso nagsugod si Elizabeth sa pagpropesiya pinaagi sa iyang baba sa makusog kay napuno man siya sa Espiritu Santo. Ug miingon siya nga dalaygon si Maria gikan sa tanang kababayen-an ug dalaygon ang iyang gisaba. Kung atong una-unaon, daghan niya mga babae sa kalibutan, apan si Maria maoy gipili para maoy agian sa manluluwas, busa dalaygon man sa tanang kababayen-an dinhi sa kalibutan. Ug itubag ni Maria nga nalipay ngadto sa iyang Dios nga manluluwas, nga nagtagad kaniya, ug nagbuhat og dakong mga butang alang kaniya. Wala sukad na sukad, mahitabo nga ang dalaga nagbabdos ug dili pinaagi sa relasyon sa babae ug sa lalaki. Bag-o kini og dinhi nahitabo kang Maria. Sa ato pa, nagdaig si Maria sa Ginoo sa dakong panalangin nga mao ang pagpili niya kaniya nga maoy manganak sa manluluwas. Kung atong huna-hunaon, dako ang iyang pagpasalamat ug pagdaig diya sa iyang Dios nga iyang manluluwas. Siya pagayad ang napilian nga mahimong instrumento nga agian sa iyang manluluwas. Usa sobra niya nga pagpasalamat ug pagdaig. Unya, sa paglabay sa 3 ka bulan, may pauli si Maria sa Nazaret ug miabot ang panahon nga manganak na si Elizabeth. Atong basahon ang nangahitabo sa dihang na tawo na ang anak ni Zacarias ug ni Elizabeth. Mubasa kita di sa Lucas kapitulo 1, versikulo 57 hangtod sa 66. Unya, miabot ang panahon sa pagpanganak na ni Elizabeth ug siya nanganak og usa ka bata nga lalaki. Ang iyang mga silingan ug kabanayan nakadungog nga ang Ginoo nagpakita og dakong kaluoy kaniya ug sila nalipay duyog kaniya. Nalipay ang iyang mga silingan ug ang iyang mga kaparintihan sa ilang nakita nga si Elizabeth bisan tigulang na nakaanak pa. Ug sa ikawalo nga adlaw sila nangabot aron sa pagtuli sa bata. Ug nganlan unta nila siya ug Zacarias sama sa iyang amahan. Apan ang iyang inahan miingon, dili. Nganlan hinuon siya ug Juan. Ug sila miingon kaniya, wala kay kadugo nga nagdala ni ini nga lana. Nalibog sila pag-ayo nganong Juan ang ingalan, nga wala may Juan nga linya sa ilang banay. Ug ilang gisinyasa ng iyang amahan aron sa pagpangutana kaniya kung unsay buot niyang ingalan sa bata. Unya si Zacarias nangayo og sulatanan ug gisulat niya kini ang iyang ngalan si Juan. Ug nahibulong silang tanan. Diha-diha nabuka ang iyang baba ug naluag ang iyang dila ug misulti siya nga nagdaig sa Dios ug ang tanan nilang mga silingan giabot og kahadlok. Kining tanang mga butanga gipanagsultihan didto sa tibuok kabukiran sa Judea ug ang tanang nakadungog nagtipig niini sulod sa ilang mga kasing-kasing nga nag-ingon, maunsa man kaha kining bataa kay ang kamot sa Ginoo diha man uban kaniya. Sa ato pa nataw na ang bata nga maoy gipauna. Nataw si Juan nga tukma gayud sa giingon sa Dios. Ug nakabalita ni ini ang mga silingan ug mga kabanayan ni Elizabeth ug nalipay sila uban kaniya ug ilang nailhan nga nagpakita ang Ginoo og dakong kaluoy kang Zacarias ug kang Elizabeth nga dili makaanak sa una. Sobra lagi nila nga pagpasalamat kay sukad na sukad karon nahitabo na gayud ang dugay na nilang giampo. Nalipay sila. Duyo gani ang iyang mga silingan sa dakong kalipay ug panalangin nga gihatag diha kanila. Ug diha sa ikawalo ka adlaw ni Juan, sama sa naandan sa mga Hudiyo, nangadto ang ilang mga silingan ug mga kabanayan aron pagtuli kaniya, nga sama sa gabuhaton alang sa tanang mga batang lalaki nga mga Hudiyo.
ug natingala sila pag-ayo, kay sa panahon niya ganganlan na nila, ginganlan ni Elizabeth ug Juan ang bata. Mauuntay ilang naandan nga isangay sa usa nila ka parinti, apan wala man sila'y kadugo nga ginganlag Juan. Ang iyang papa, Zacarias, iyang mama Elizabeth, nganong nganlan og Juan, mo'y gikalibog sa iyang mga silingan. Ug sa dihang nangayo si Zacarias og sulatanan, kay nahibaw nato nga naamang si Zacarias tungod kay nagduha-duha siya sa pagtuo sa giingon ni Gabriel. Karon nangayo siya sulatanan para siya mo'y makadesisyon kung unsa giingalan ni ining bataa. Iyang gisulat nga Juan ang iyang ingalan. Ug naulian dayon ang pagkaamang ni Zacarias ug nagdaig sa Dios. Ug ang tanan nga nakabalita mahitungod kang Juan natingala ug nagpaabot gayud kung unsa ang mapaingnan adtong bataa kay ilang nakita nga ang kamot sa Ginoo diha uban kaniya. Atong basahon ang gipropesiya ni Zacarias adtong panahona mahitungod sa iyang anak nga si Juan sa dihang nawala na ang iyang pagkaamang. Naa siya gipropesiya ug atong basahon ang mahitungod niini diha sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 76 hangtod 77 dayon diha sa 80. Ug ikaw anak, mingon si Zacarias, tawgon nga propeta sa labing halangdon, kay ikaw mauman ang mag-una sa Ginoo aron pag-andam sa iyang mga dalan, aron paghatag ngadto sa iyang katawhan sa kahibalo, sa kaluwasan, diha sa kapasaylohan sa ilang mga sala. Unya, ang bata midako og nahimong lig-on sa espiritu, ug didto siya magpuyo sa kamingawan hangtod sa adlaw sa iyang pagpakita ngadto sa Israel. Sa ato pa, gipropesiya ni Zacarias nga tawgon si Juan nga propeta sa labing halangdon. Kay si Juan mag-una kang Hesus aron sa pag-andam sa mga tawo alang sa iyang pag-abot. Ug diha sa panahon ni Juan, ang kasing-kasing sa katawhan, mo'y andamon ni Juan alang kang Ginoo. Pinaagi sa pagtudlo kanila, mahitungod sa kaluwasan, ug pinaagi sa kapasaylohan sa ilang mga sala. Mga igsuon, unsaon gani nga mapasaylo ang atong mga sala? Pinaagi ra sa pagtuo kang Hesus. Giwali sa tanan gayud nga mga propeta ang mahitungod kang Hesus, una kang Abel hangtod sa mga nakasunod nga mga propeta, ug bisan si Juan nagwali nga ang kapasaylohan sa mga sala pinaagi ra gayud sa pagtuo kang Hesus. Apil si Juan nga Bautista nagtudlo mahitungod niini. Ug ang kadaghanan sa mga Hudiyo diya sa panahon ni Juan nga Bautista wala magpaabot sa manluluwas. Apil ang daghang mga iskriba, mga Parasi ug mga Sadusiyo, wala sila magpaabot sa gisaad nga manluluwas. Nagtuo sila nga dawaton sila sa Dios tungod nga mga kaliwat sila ni Jacob. O sa ato pa, tungod nga mga Israelita sila. Gipanghinambog nila pag-ayo nga apuhan nila si Abraham, mga kaliwat sila ni Abraham. O gipanghinambog pagid nila pag-ayo nga sila mooy gipiyalan sa balaod ni Moises. Ang balaod gihatag kanila ug wala ihatag ngadto sa mga hintil. Gani tungod sa balaod ni Moises, dili sila magpakilabot sa mga hintil. Ug giisip nila ang ilang kaugalingon nga mas labaw kaysa ubang klase sa mga tao. Kay mga kaliwat sila ni Abraham, sakop sa pamilya ni Jacob ug mga Hudiyo sila. Ug ang mga hintil para kanila mga hugaw ug layo at tubangan sa Dios. Ug sila maoy duol. Ug mo'y ilang gihawiran ug mo'y ilang gipanghinambog sa daghan nga mga tao. Busa, ilang nalimtan nga mga makasasala sila
ug nalimtan usab nila nga gakinahanglanon gayud nila ang gisaad nga manluluwas nga karon nakaabot na dinhi sa kalibutan, nga maoy magbayad sa ilang mga sala, ug mauna hinuon nila gisaligan ang ilang mga pag-ampo, ang paghalad og kwarta, ang ilang pagtuman sa balaod ug sa mga tradisyon, ug ang ilang kahimtang nga kaliwat sila ni Abraham. Maulugar ang ilang gisaligan ug gaipanghinambog nga dawaton sila sa Dios pinaagi niini nga mga hinungdan. Apan gipauna sa Dios si Juan nga Bautista sa manluluwas aron iyang mapasidan-an ang tibuok Israel apil ang ilang mga pangulo nga kinahanglan nga maghinulsol sila ug mutuo sa manluluwas. Maoy tumong ni Juan dinhi sa kalibutan sa iyang pag-una sa manluluwas. Gusto sa Dios nga ang buhaton ni Juan mawalihan niya ang daghang mga pangulo sa mga Israelita ug mohinulsol sila. Mga igsuon, unta nasabot nato ang pulong paghinulsol, di ba? Ang paghinulsol mao ang pag-andam o pagsalikway sa tanan nimo nga bakak o sayop nga imong tinuuhan, sayop nga imong pagtuo o ilabay o karon nga nakabalo ka nga si Jesus ra ang paagi para sa kaluwasan, mao'y buhata. Umoy gusto sa Dios nga buhaton sa mga daghang mga pangulo sa mga Israelita dinhi nga panahona. Maghinulsol sila ug dawaton nila si Jesus. Sige, magbasa sa kita mahitungod sa giwali ni Juan nga Bautista dinhi nga panahona. Diya sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 12. Niadtong mga adlaw miabot si Juan nga tigbautismo nga nagwali didto sa kamingawan sa Judea ug nag-ingon, paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit nagkaduol na. Kay kini siya mao ang gisigutan sa propeta nga si Isaias nga nag-ingon, ang tingog sa nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tol-ira ninyo ang iyang mga agianan. Unya si Juan nagsulob og bisti nga balhibo sa kamilyo ug usa ka bakos nga panit sa iyang hawak ug ang iyang kanunon dulon ug dugos nga ihalas. Ug nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nya kasikbit sa Jordan. Didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila nga nagsugid sa ilang mga sala. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Parasiyo ug sa mga Sadusiyo ang miadto aron sa pagpabautismo, siya miingon kanila, kamong kaliwat sa mga bitin. Kinsa ba'y nagpasidaan kaninyo sa pag-ikyas gikan sa kapungot nga umaabot? Pamunga kamo og mga bunga nga tako sa paghinulsol ug ayaw kamo panghambog sa pag-ingon sa inyong kaugalingon. Si Abraham mao ang among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpabarog ug mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato, bisan gani karon ang wasay gitao na diha sa gamot sa mga kahoy, busa ang matag kahoy nga wala mamunga ug maayong bunga, putlo nung itambog ngadto sa kalayo. Ako nagbautismo kaninyo sa tubig alang sa paghinulsol, apan siya nga muanhi sunod kanako, gamhanan pa kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sandalyas, dili ako takos nga mubitbit. Siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo, ug kalayo, ang iyang igpapalid ana-ana sa iyang kamot. Limpyuhan niya ang iyang giukanan, ug hipuso niya ang iyang trigo ngadto sa kamalig. Apan ang mga uhot, iyang sunugon sa kalayo, nga walay pagkapalong. Giprangka gyud kini ni Juan at tubangan sa daghan nga mga Parasiyo sa Diosyo iskriba.
nga sa panahon nga siya gapang bautismo. Sa ato pa, ngisgutan nato ang sinuutan ug ang gakanon ni Juan lahi gyud kaysa daghan nga mga tawo. Gasulob si Juan nga Bautista og bisti nga gibuhat gikan sa balhibo sa kamilyo ug ang iyang kanunon dulon ug dugos nga ihalas ug didto pagigawaliha sa kamingawan sa awaaw dili man diya sa mga syudad didto sa kamingawan siya gawaliha ug gasinggita nga andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo. Apan bisan kung idlas ang hitsura ni Juan, klaro kaayo ang iyang giwaliha nga kaluwasan ug nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Ug misurinder ang daghan niini nga mga nawalihan ni Juan ngadto sa Dios ug midangop kaniya ug naluwas. Daghan ang nakapamati sa giwali ni Juan, miadto kang Juan ug misurinder ug nag-angkon sa ilang kaugalingon nga wala sila'y mahimo, makasasala sila ug andam sila sa pagdawat. May tungod ni ini nga manluluwas. Ug dayon gibautismuhan sila ni Juan timaan sa ilang paghinulsol ug sa ilang pagtuo nga mauray makaluwas kanila ang manluluwas. Atong huna-hunaon mga igsuon ug mga higala, una ang pagtuo ay sila gibautismuhan ni Juan. Una sila nakasabot ug nakahinulsol nga si Hesus maura gayud ang ilang manluluwas ug si Juan gibautismuhan niya sila diha sa tubig. Apan sa magpabautismo na unta kang Juan, ang mga Parasiyo ug ang mga Sadusiyo nga gasalig sa ilang pagkaanak kang Abraham, gasalig may tungod sa balaod ni Moises, gasalig nga mga Israelita sila, isog kaayo ang pagbadlong ug pagprangka ni Juan kanila. Miingon si Juan, layo ang ilang mga kasing-kasing gikan sa manluluwas ug nakabalugay si Juan may tungod niini. Gipasidan-an niya sila nga dili sila magsalig nga mga kaliwat sila ni Abraham kay makabuhat man gani ang Dios sa mga anak alang kang Abraham gikan sa mga bato. Mahimo man sa Dios, dili man imposible para sa iya. Mahimo gyud niya ang tanan. Giingnan pa niya sila nga gitao na ang wasay ug andam na pagputol kanila. Busa delikado kung itambog sila ngadto sa kalayo kung dili sila magpaubos ug maghinulsol ug mutuo sa manluluwas. Giprangka ni Juan diya kanila, diya sa ilang atubangan nga ang wasay andam na para sa pagputol. Dili makalaban kanila ang pagkakaliwat nila kang Abraham. Ug ang balaod ni Moises, dili man makahawid sa ilaha nga sila makaadto sa langit. Para sa pag-ikya sa linaw nga kalayo, dili kini mo'y mga hinungdan nga makalaban sa ila tungod lang niini nga mga rason nga ilang gihawidan. Kundili, maura gayud ang pagtuo ug pagdawat kang Hesus nga mao ang ilang manluluwas. Ug samang usab niini ang gaypahayag sa Dios sa kalibutan karon mga igsuon. Kay gitao na ang wasay ngadto sa wala mutuo kang Hesus ug gangangana usab ang kalayo nga walay pagkapalo nga maoy mapaingnan sa mga dili maghinulsol ug sa dili mutuo kang Hesus. Sa ato nga panahon karon, kinahanglan nga mamalandong ka, kinahanglan nga maghunahuna ka pag-ayo kung unsay imong buhaton. Dili nato parihasan ang susama sa gibuhat sa mga Parasiyo, Eskriba ug Sadusiyo nga layo ang ilang kasing-kasing sa manluluwas ug makaluluoy ka sa unahan kung dili ka makatuo kang Hesus. Sa ato pa, misupak gayud si Juan sa mga espirituhanon niya pangulo sa Israel ug wala niya sila dawata kay wala man sila mudawat kang Hesus. O padayon sa kita sa pagbasa, may tungod sa pagpangbautismo ni Juan.
dito sa suba sa Jordan. Diya sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod 17. Unya, miabot si Jesus gikan sa Galilea ug miadto kang Juan didto sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Si Juan misanta unta kaniya nga nag-ingon, ako ang kinahanglan nimong bautismuhan, apan ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Apan si Jesus mitubag kaniya, itugot kini karon kay angay kanato ang pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong ug siya mitugot kaniya. Ug sa gibautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig ug unya naabli ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya ug dihay usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya nalipay ako pag-ayo. Sa ato pa, espesyal ug dako kini nga nahitabo diya sa daghang mga tawo nga si Jesus diya pabautismo diya kang Juan. Miabot si Jesus dito kang Juan kay magpabautismo kaniya. Og siguro nga daghan ang mga tawo kay permi man gatapukan si Juan ug mga tawo. Ug dinhi nga adlaw sa pagpabautismo ni Jesus, nakasaksi sila og dako kaayong hitabo kay gipaila sa Dios si Jesus diha sa kalibutan. Kay sa pagkahuman na bautismuhin ni Juan si Jesus, giablihan sa Dios nga Amahan ang kalangitan ug mikanaog ang Espiritu sa Dios ngadto kang Jesus ug miingon pa gayud ang Dios nga Amahan gikan sa langit nga kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya nalipay ako pag-ayo. Dinhi nga bersikulo kung atong hunahunaon na klaro pag-ayo ang Trinity diha sa pagpabautismo ni Jesus. Kay gihisgutan ang tulo ka bahin sa Trinity dinha sa usa lang ka bersikulo. Ang Dios nga anak gibautismuhan, ang Espiritu Santo mikunsad kaniya sama sa salampati ug ang Dios nga Amahan miingon nga iyang anak si Jesus. Klaro ug atong makita nga ang kahimtang sa Dios tulo apan usa. Miabot na ang gapaabuton sa mga tawo nga manluluwas, nakaabot na, mitungha na siya dinhi sa kalibutan. Sa dihang gipaila na si Jesus ngadto sa katawhan, ritso gidala sa Espiritu Santo, paingon sa kamingawan, aron tintalon sa yawa, ug aron maklaro nga dili gayud makasala si Jesus. Si Jesus hingpit, balaan, ug perfect. Mo'y iyang kahimtang. Siya ang diha ng daan, ug siya walay katapusan. Basahon sa nato ang may tungod niini nga nahitabo diya sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 11. Unya si Jesus, gidala sa Espiritu ngadto sa kamingawan, aron tintalon sa yawa. Ug siya nagpuasa, sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ug human niini, siya gigutom. Unya, miduol ang maninintal ug miingon kaniya, kung ikaw anak sa Dios, sugua kining mga bato aron mahimong mga pan. Apan siya mitubag, nasulat na ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Unya ang yawa midala kaniya ngadto sa syudad nga balaan, o gitungtong siya sa kinahabugang bahin sa templo o giingnan, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nasulat kini, magsugo siya sa iyang mga anghel, may tungod nimo, ug sa ilang mga kamot, sapnayon ikaw nila, aron ang imong mga tiil, dili maigo sa bato. Si Jesus miingon kaniya,
Nasulat usab kini, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug ang yawa miingon kaniya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muluhod ug musimba kanako. Unya si Jesus miingon kaniya, pahawa Satanas, kay nasulat kini, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Unya ang yawa mibiya kaniya ug dihay mga anghel nga miabot ug mialagad kaniya. Atong naklaro di ba, wala makasala si Jesus, wala gani siya mapildi ni Satanas. Sa ato pa, nakapuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ug tungod kay siya Dios nga tao ug nagpakatao, gibati siya kagutom. Unya miabot ang magtitintal ug iyang giingnan si Jesus nga iyang suguon ang mga bato nga mahimong pan aron iyang makaon. Mo'y gisulti ni Satanas diha kang Jesus. Sa tawhanon lang ang mga panghuna-huna, murag maayo kini nga tambag ni Satanas. Kaya makakaon baya si Jesus sa pan. Kung buhaton niya o tumano niya ang gisulti ni Satanas, mahimo gayud. Apan wala hatagig pagtagad ni Jesus ang iyang tambag. Bisan gamay na lang kay nakabalo si Jesus. Nga ang tanan dautan, ang tuyo ni Satanas alang kaniya ug alang sa mga tao. Murag maayo usahay ang mga gaitudlo ni Satanas, apan makasiguro gid kita nga kalaglagan ra ang mapaingnan sa mga tao nga mutuo kaniya. Dayon, gidala si Jesus sa yawa didto sa kinahabugang bahin sa templo ug gipaambak unta niya si Jesus. Kay giingnan ni Satanas nga daan gipropesiya sa Dios nga dili maunsa si Jesus bisan kung unsaon kay naay mga anghel sa Dios nga muatiman kaniya. Gisgutan gani nato ganina di ba nga sapnayon ug bisan ang iyang mga tiil dili maunsa. Apan nahimbawan ni Jesus nga dili kinahanglan nga sulayan ang Dios nga amahan kay mauray kinahanglan ang pagsalig kaniya. Busa wala gihapon mutuo si Jesus kang Satanas. O dinhi sa ikatulong higayon, gipakita sa yawa kang Jesus ang tanang mga gingharian sa kalibutan ug iyang giingnan nga iyang ihatag kadtong tanan kang Jesus basta muluhod ug musimba si Jesus kaniya. Apan giabog ra ni Jesus si Satanas ug wala niya tagda sa bisan gamay na lang ug unya naay mga anghel nga miabot kang Jesus ug ilang gialagaran ug ilang giatiman. Mga igsuon, dili makahatag ni Satanas kanato ang iyang mga gaipasalig. Daghan ang mga gaipasalig ni Satanas. Base na kasulay ka, base na kaagi ka, o base na akay nakita, daghan ang iyang gaipatuo nga makahatag kuno niya kini basta musimba o muluhod kita kaniya. Bisan gamay na lang, dili gid nato tagdon kung iya kitang tintalon. Kay dautan ang tanan nga iyang tumong kanimo ug dautan ang iyang tumong kanako. Gadaghan karon sa kalibutan ang mga paagi nilang Satanas sa pagpasimba sa mga tao kanila. Naagani mga grupo ug mga kulto nga dili gatago nga si Satanas mismo mo'y ilang gasangpiton o gasimbahon. Naay mga grupo nga imo silang makita, direkta gid sila nga mag-ampong ngadto kang Satanas. Gapasaliga si Satanas ngadto sa mga tao nga iyang hatagan ang muluhod ug musimba kaniya ug mga kalanunon, edukasyon alang sa ilang mga anak, tabang kung magpa-ospital sila, hinabang o kwarta, mga abot, dili kita maunsa sa atong mga kaaway sama sa anting-anting ug daghan pagayid, pipila lang kini
nga atong gihisgutan apan daghan ang mga gaipasaliga ni Satanas. Mga igsuon, kinahanglan nga atong isalikway ang ilang Satanas kay tanan ra dautan, ang ilang tuyo alang kanato. Wala gay kaayuhan, tanan kalaglagan. Gapasaliga sila apan dili nila makahatag ang ilang gaipasalig. Kay wala man sila'y gahom nga sama sa gidahom nato nga mahatag unta nila. Ang Diyos ra mo'y makahatag sa tanan. Basta dagani gayud ang bisan bahaw na lang sa pagampo nilang Satanas, kay dautan kaayo ang imong mapaingnan kung mutuo ka kanila. Ug unta ikaw makabantay sa ingon niini nga kahimtang, siguruha ang imong kalag, ayaw ang kininahanglan sa atong mga lawas nga dinhira sa kalibutan. Sa dihang nahuman natin tala si Jesus sa kamingawan, mibalik ang Juan nga Bautista, atong basahon ang may tungod niini. Diya sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29 hangtod sa 34. Sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya ug siya miingon, "Tan-awa ang nating karniro sa Dios, ang nagkuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan nako sa akong pag-ingon. Sunod kanako, muanhi ang usa ka tawo nga labaw pa kay kanako. Kay siya una man kanako. Bisan ako wala masayod may tungod kaniya, apan aron ikapadayag siya ngadto sa Israel, maoy hinungdan nga mianhi ako nga nagbautismo pinaagi sa tubig. Ug siwa nagpamatuod nga nag-ingon, nakita nako ang Espiritu nga mikunsad, ingon og salampati gikan sa langit ug kini nagpabilin diha kaniya. Apan ako gayud wala masayod may tungod kaniya. Apan siya nga nagsugo kanako sa pagbautismo pinaagi sa tubig miingon kanako, siya nga imong makita nga kunsaran sa Espiritu ug magpabilin kaniya, mao kana siya ang magbautismo pinaagi sa Espiritu Santo, ug ako gayud nakakita ug nagpamatuod nga kini siya mao ang anak sa Dios. Sa ato pa, mibalik na si Jesus kang Juan gikan sa kamingawan. Ug sa dihang gapaingon na siya kang Juan, ug siya miingon, si Juan lugar miingon sa mga tawo nga tan-awa ang nating karniro sa Dios. Kung atong mahuna-huna, dili ba gikan sa panahon ni Abel nga ihalad ang mga karniro? Ug sa pagkakita ni Juan kang Hesus nga gapaingon kaniya, iyang ginganlang nating karniro sa Dios. Nga ang buot niya ipasabot, si Hesus maoy ihalad sa Dios. Pinaagi sa halad nga si Jesus kuhaon sa Dios ang atong mga sala. Wala siya ibilin, iyang pakyawon ang tanan. Ug angayan natong pasalamatan kung ikaw makatuo nga si Jesus ragayid ang tanan. Balik kita diya kang Juan, kung atong una-unaon din sa kalibutan, ang kahimtang nila, magulang si Juan kang Jesus ug mga unong kabulan. Apan miingon si Juan, nga diha na si Jesus sa wala pa gani siya. Sa ato pa, nakasabot si Juan, nga bisan pa kung magulang siya diri sa kalibutan ug unong kabulan, apan nahimbawan niya pag-ayo nga si Jesus diha nang daan sa wala pa gani ang kalibutan. Klaro nga nasabtan ni Juan nga Dios si Jesus ug wala kini sinugdanan ug wala usab siya panuigon o katapusan. Og nagtestigos pa si Juan nga sa una, wala pa niya mahimbaw kung kinsa ang manluluwas. Apan giingnan sa Dios nga ang kunsaran ug magpabilin kaniya ang Espiritu, maunay gapaabuton nga manluluwas. Busa nahimbaw-an pag-ayo ni Juan nga mauna si Jesus, ang manluluwas, ang Dios nga anak, nga dugay ng gisaad para sa daghang mga tao dinhi sa kalibutan. Ug karon naklaro nila pag-ayo, mismo gani ang Dios nga Amahan
nagpaila kang Hesus ngadto sa tanang mga tawo nga nagtapok-tapok sa suba sa Jordan kay miingon ngadto sa mga tawo nga si Hesus mao ang iyang pinalanggang anak. Sa ato pa, daghang mga tawo ang nakasaksi ug nakakita, may tungod ni ini nga gipaklaro sa Dios nga Amahan kanila. Ug niadto nga panahona daghan ang mituo sa gaywaliha ni Juan, may tungod sa kaluwasan. Ug tungod nga mituo sila, gibautismuhan sila ni Juan isip timaan sa ilang pagtuo. Mga igsuon, dili makaluwas ang bautismo. Si Hesus ra ang makaluwas pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Maluwas kita ug wala gay kalabutan ang bautismo sa atong kaluwasan. Ang gibuhat ni Juan nga pagbautismo iguurat timaan nga sila nagtuo ug naghinulsol ug nag-angkon nga si Hesus ra mao ang ilang kaluwasan. Busa gibautismuhan sila ni Juan. Ang bautismo igo lang timaan nga ang gabautismuhan nakahinulsol ug mituo kang Hesus nga maura gay ilang manluluwas. Ug ang mga Parasiyo nga magpabautismo unta kang Juan niadto nga panahona wala niya sila bautismo kay wala man sila mutuo sa manluluwas. Miapil pagpaminaw ang mga Parasiyo ug ang mga Sadusiyo sa gaywaliha ni Juan apan gahi ang ilang mga kasing-kasing ug mauhinuoy ilang gisaligan ang kaugalingon nilang mga binuhatan ug ang ilang pagkakaliwat kang Abraham. Busa wala sila dawatan ni Juan ug giingnan gani niya sila nga magbantay gayud kay nakatao na ang wasay alang kanila. Gipaila si Hesus sa kalibutan, pinaagi sa iyang pagpabautismo kang Juan, ug gipaila si Hesus nga mao ang nating karnero sa Dios nga ihalad aron mawala ang tanang sala sa mutuo kaniya. Igsuon tuuhi si Hesus nga mao ang manluluwas.